guys, nana ko diri sa airport. Airport. Nana ko diri sa sulod eh. Magulat na ko sa akong flight nga JetBlue. Diya nga gate. JetBlue. Guys, joker kay ganina guys. Abot na ako dito sa kanang mo check-in ako. Pang-check na ang mga bag o uban pa. Kablo ka, gihold akong luggage ako ba gihold kay. Kuha na binlagong sa sulod kay nagpapalit man akong manghudog ka ng about sayang baking ba. Mag-bake man ako manghudog cake. So ilang gihold ang katong murag stick grabe lagon sa. I-open lang tanan nakita nila kung sinina nito. So amin ako nakulbaan ko kung sa to pero okay naman. Kaya wala naman na. Uman naman dahil iguran lagi tanaw. So may problema. So magulat na lang ko sa alas 10. Charger social kayo murag Dili Airport ba standbayanan tapos dito sa Hanong kana lamisa tapos na ay sungga sa tunga murag lamp dire ka magtambay lingkod-lingkod. Nice na kayo. Ay, oo. Muna ni katong mall ma. Dili. Ha? Wala itong manaog ta bitaw nga ana. Oh. Muna ni. Ala, ka nice na kayo. Ay.